Adlaw nga Lunes karon mga kaingsuunan. Petsa 10 sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 9, Versikulo 18, ngadto sa 26. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal. Miluhod sa iyang atubangan ug miingon, "Bag-o pa lang namatay ang akong anak na babae, apan antua og gikapa siya ug mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinud-an. Unya usa ka babae nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, "Kun makahikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako." Unya gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, "Ayaw ka bala ka anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Ug diha dayon naayo ang babae. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang, miingon siya, "Panggawas ka bong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lang siya." Tungod ni ini gibugal-bugalan nila si Jesus sa nakapanggawas na ang mga tawo. Misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot ni ini ug mitindog ang bata ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo.